Okay mga kamasa, good morning! So nakabalik na ta sa ato ang biking after almost 2 months nga pagpahuway. So last na nakabike to pang November 15, 2020, which is last year, and karon is January 9 na. So hopefully makasurvive ta karon sa ato ang ruta. Kaya magpabukid biya ko nunes lang teacher Adrian. Teacher, lingi sa dire teacher. Nanindot na kay attire. So approaching na ta sa Tumoy, diri dapit sa may Kabangkalan, which is boundary sa Talamban o Kabangkalan. So nakalabang na ta diri sa may Talamban. So nata diri ron sa Gaisano Grand Talamban. So ato ning agdo na tong mga kauban if asa ni sila. Hopefully dili na unta layo ilang ruta kay bago ko piyatang nakabalik og bike after almost 2 months. So base no dili pa makaya sa atong lawas. Pasod na ta diri sa may Pitos. I don't know asa ni sila padulong. But initially ang among target is that adto mi sa Malingin Falls. Hopefully madayon. Okay mga kamasa, so nara si engineer mo atong leader. Say hi to the camera. Abot asa katanya dato na ni Ron. Di ba kita maabot ani sa barangay Lusaran? Papabigit in town ko nakabalik og bike after 2 months. So may tag makaya ni nato ron, di ba kata kuyapan ani? So basically mga kamasa, mas mo prefer mi mo biyahe inani mga suksok kaysa highway padong dito sa north or sa south. Kaya daghan ko kayong mga series bus inani, dili kayo kuyaw kay wala man kay mangaging mga series dire. Pero amantayanan ang mga habal-habal ang podog kaning ubang nga mga dump truck. If approaching mo sa Mountain Barangay sa Cebu City, it's either na yung mga gipang develop na subdivision or na yung mga gipang quarry. So muna siya mga kamasa. So GM, kanis GM muna pinakakusgan. Okay mga kamasa, so nanataron diri sa Barangay Bakayan. So patangas gid ta di ay. So padung ta sa Pitos. Pitos barangay. Unya saka na ni padung ag sungot. Binalyo. Binalyo niya ag sungot. So napod si B mga kamasa, nakuyog na tong balik nga mabaw tag punga-punga sa tong gininhawa kay perting kusugan mo padagan. So hopefully karon may tag maginahinay lang ni sila para di sa ta mabaw bukod in taon. Si teacher nga gisagbay ang helmet sa iyang bike. Tuwa kinalimtan ya wala gam. So ganina joker ganis teacher padong na unta mi mo biyahe nibalik sa ilang balay kay nagkuwag helmet. Pero karon wa gyud suluba. Bugoy ganis teacher mga kamasa. Joker kayo. Teacher, isulob na imong helmet ha teacher. Na kay hangin mga kamasa, and then pindot po rin biyahe ron kaya nagum dili pa dyan na kayo ka kuan kainit. So karon dapat sa Barangay Bakayan, approaching Barangay Pitos. So nanagiritas Pitos mga kamasa. So mupay pag entrada na to sa Barangay Pitos. Okay mga kamasa, so padayon na sa itong biyahe. Stop over ta ganina kaya ang atong kauban medyo nabiriya ang iyang bike. So Riverdale Subdivision, kapoy og las pag nagamay kay gutom. So sa unahan mangita ta dito kananan. Nindot pa ang daan ron kay medyo dunhugon pa. At to sa unahan na si teacher Adrian muna pirmi na tong kuyog sa bike.
Say hi to the camera. Hi. Go. So nanata diri sa Barangay Binalyo mga kamasa, particularly sa Golden Haven. So padayon nata sa ato ang ruta. So for now nanata diri sa Barangay Binalyo. So we are approaching Barangay Agsungot, Cebu City. So kanay dire murag medyo tangaso na ni siya nga mga ruta. So hopefully makita na tag kapamahawan dito sa unahan kay medyo gutom-gutom na pod. Tangas na pod mga kamasa. Think puro naman siguro ni tangason dire. Okay mga kamasa, so nanata dire babaw sa Barangay Agsungot Gym. So away sa tayo, kita tagkaon. Atay gutuman na biyay. Pwede na. So ngita sa tagkananan kay medyo gutom na. Nata dire ron sa Barangay Agsungot. Nasudan. Sige, bukog eh. Bukog eh. Akan niya ako ay ginamay. Okay. Okay mga kamasa. So karon we are now entering Barangay Guba. So ganin na dito ta nag-stop over sa Barangay Agsungot. Think murag muna to siya border. Dito ta namahaw and then karon nanata sa Barangay Guba. So katong niagi mao gyapon ni ang atong destination Barangay Guba. Pero dito ta niagi ato sulod sa Iskina North Gen unya padung na sa Barangay San Jose. Sitio Tanay, Barangay San Jose. Lapos na pod sa Barangay Guba. So muto siya ang other nga ruta. And then kani direta niagi sa Pitos, Bakayan, Agsungot, niya Guba na po dayon. So medyo nabaguhan ta sa ruta mga kamasa kay kuan ni siya. Ang iyang dalan medyo short distance lang siya. Pero grabe pod kayo katangason. Pero si Teacher Eddie kalma ra kayo. Say hi to the camera, teacher. Hi, camera. Oh, kalma ra kayo. Wa ra gyud naluya. So I think epic jud kayo ato ang biking comeback kay nasubhan tag grabe kayo nga tangason. But okay lang, at least karon medyo linaw na and then presko ra pod kay hangin. So may naganindot mga kamasa. Hinahinay lang ta kay medyo hangos. Nga to mga kauban ato lang gipauna kay mga kusgan man kay to sila musikad. So as usual atong enjoy ang ambience niya. Relax kay medyo niagi kakutas grabe. Nindot kay ambience mga kamasa. Nilandong na pod. So ang oras na to is I think almost 10 AM na. Bintag gamay, relax dulog. So si B mga kamasa ni balik na. Kaya nabalaka basig na abiriya ta. Anyway, ato lang sa enjoy dire. Oh. Librihan tingag usa ka tanom dito. Lahos sa mga tukol? Oh. Ato lang may magbuhat ninyo dito. Oh, pwede na. Napay tangason sa unahan din. Okay mga kamasa. So giatangan tagperting daghan ng mga iro. So nanata diri sa Guba proper mga kamasa. So naabot ta diri on different route. Wala na ta niagi dito sa Sitio Tanay, Barangay San Jose, but rather diri ta niagi sa may Pitos unya saka sa Agsungot until naabot ta diri sa Barangay Guba. So mao na ni mga kamasa ang ilahang barangay hall kani. Kana diha mo na ilang barangay hall sa Barangay Guba. So na ta sa proper. Okay.
So muna na ilang barangay hall mga kamasa. And then split ni karon. Ang other batch sa group na mo nilawas dito sira kami mudulhog na may balik, and then we will try to go to Malingin Falls. So nata dire sa Barangay Guba Community Hospital. Artista senior. Di lagi mo pahuway sa ta. Pahuway sa ta. Ayo. Ngay tag tubig dire, wala koy tubig. Okay mga kamasa, so medyo nag-uwan, and then if makabantay na usab ang audio kay gigamit na to ang waterproof nga cover sa ato ang GoPro, pero bintahan ni gamay kay nag-uwan, di na kita maluya, pero ang ato ang panaganan ang bikog lang gihapon sa tiil. Good morning. Good morning. Whew. Good morning. Good morning. So na tayo mga kauban nga bikers, mga kamasa. Padung na sila dulog. Kita padung Batangas. Ato ta dito mudulog sa interior sa Barangay Guba. Ay, may buntag. Kailan mo ako kasi pangahan kaya itong nagbultik ka po eh. Kalimutan ako eh. Okay mga kamasa, si Teacher Adrian naglakaw man nga nung sa makahinungdanan eh. Natumba ka? Di mo kupot yung break. Sakto na po, din ginahinay lang. Okay, so mao day na ginahinay si Teacher Adrian mga kamasa kay dili day ko namukupot ang iyang brake, which is very kuan kayo, very smart move. So likay lang jud sa disgrasya. Ato lang sundan si Teacher Adrian mga kamasa kay medyo dili ko namukupot ang brake sa iyang bike. So para safety lang pod, maginahinay na lang ta. Kani teacher, murag dulugon gini teacher. Nahinay lang teacher. Ato lang ko nang magbuhat sa ubos ha. Naglakaw siya padulhog kay iya ko nung break di mo kupot. So padung na ta dulhog. So gikan na ta didto sa menteryo sa Guba, and then padung na ta dulhog. So hinahinay lang si Teacher Adrian kay murag na ay diferensya ang iyang brake. So medyo taligsik gid mga kamasa. And then medyo saba-saba pod ang brake ni Teacher Adrian. So muna hopefully okay rata, kusog na po ng hangin, taligsik, and then muna Farm to Market Road, Department of Agriculture, Barangay Guba, gihapon din nga area mga kamasa. Medyo kusog-kusog na gid ang uwan. Ni kusog man ang uwan teacher. Tay tani teacher. So kung makita na to mga kamasa, ang dalan medyo liko-liko, and then grabe kayo siya ka dulhugon. So muna maginahinay lang ta, plus abiriya pagid ang brake ni Teacher Adrian. So inahinay lang gid ta, and then dire murag padong na pud ni rough road dire. Kusugan na sa uwan mga kamasa. So tanas. Hopefully dili lang ni magubang ato ang GoPro no. Sugas uwan mga kamasa. Pagkita ka pasilungan. Okay. Ado pasilong ta dun eh. Grabe sugas uwan. Sugas uwan eh.
Ito tayo pasiluhan siya. Bilahan na. So nakahuway sa midiri dapit sa basketballan. Kay ang uwan. Grabe kayo. Okay ra ang biyahe, teacher. Nakahuway sa tagadali. For the meantime, nakusog ang uwan kay digid na da. Grabe kayo. So later on, we will try to go to the falls. Okay na ka, teacher? Okay mga kamasa, so gikan ta nag-stop over dire sa Sitio Manguyas, Barangay Pulang Bato. So bag-o ra gyud ni ito ang uwan, so padayon na ta sa ato ang trip padong dito sa Malingin Falls, which is naraghapon dire sa Sitio Manguyas, Barangay Pulang Bato, dito sa unahan. So hopefully makaabot ta dito. So muna na yung ito ang daan mga kamasa. Dili siya simentado and then lapok. So maginahinay ta kay para safe lang po kay medyo dangog-dangog ang dalan. Okay. So muna na ito ang daan. Hinahinay lang ta kaya di ta matrapo. So muna siya mga kamasa ang daan, hindi ka nag-uwan. So semi trail, dili di siya ingon nga trail kay di man siya batuon, but simi lang kay lapok and then dangog. Unong sa ta atong hoton si Teacher Adrian mga kamasa. So nagsugod nagfog dito nga area tungod sa Kabugnaw. Okay, so Tutas Falls, Malingin ang tanganan ano? Malingin Falls. Nag-aaray naman mo no? Kato ko manghod, o ganang usa na ko kauban ay. Naligo sila Fernando kauban na. Goy. Sakto gini sa katrail day, nagbalik ani. Sakit-sakit sige tuhod ani. Oh. Kasi nag-ambo sa pool, susog ng tubig. Aw layo-layo pag gidagikan dito sa inyo ha. Nari mga kagulitan noon. Aw. Lah. Goy, kakusog sa uwan mga kamasa. Challenge. Nahinay rin, malahos na dito sa paksit. Balion, tulog po na balik. Oo. Ito po uwan. Paul, kaganda na dyan na. Aw kana muna diha. Usuga na nga pulse. Huwag pagkulat sa baha. Ha? Huwag pagkusok sa baha. Okay. Ikan pato. Wow, oo. Ay lagpakuan kayo kay kusugin tubig. Kusugin tubig. So muna yung falls. Dili lang kita ka-appreciate sa kuano kay kusugin uwan. Timing po nga baha ba? Nato ma-enjoy ang falls kay kusugin uwan. Balik lang niya tapuhon diri. Nagbaha man no? So pabalik na ta. Dili kayo na to ma-appreciate ang falls kay perting sugas uwan, nagbaha pod.
So, final exercise, trekking. Balik na babaw ko. Bukan na. Labot mo dito. Ah, Labot mo dito. oh. Ini ya, nangling ko mo. Wow, baka kayo. Clear ka na lang. Oh, pahit na namin isa mo tanong ko nang uturo sa top. Okay na na. Umok. Mabaw na kay break ha. Di ba umod sa gani? Wow, kira. Pura na nagselfon. Okay mga kamasa. So pabalik na ta uli dito sa Mandawi. Gikan na ta naniudto dito sa among uyuan nga sitio Mundo. So hopefully lawas-lawas na ta. Ay man. Di ako huwag ba? Ikan barangay na dito. Una kay Ah, grabe nagfog. Oh. So padulog na ta. Nga na ta dire sa Barangay Pulang Bato. Ay sugat ang motor, teacher. Ay to. Ay sugat ang motor, teacher. Pan. Kuya umindana de dire oh. Hapit ko na trapo dito katong last na mong bike ni BM dire. Dili. Samot to kay bason kayo. Uga kay ba niya. Nakusog na kog dulhog. Wa ko kay bawo nga inana de kurbada de. Kato dito kato. Kato yung hinungan. Hapit oy. Nya akong ligid kay wa bigi group. Okay, engineer. Say hi to the camera. Siguro alam di mamumo. So muna ang ato ang trail karon mga kamasa. Medyo challenging kay in the first place uwan. Yeah. Andan perting ko ana daguga. Amot pagid ka challenging akong ligid nga perting sinawa. Wag mo kupot bisag gamay. Okay mga kamasa. So padung na ta dulog na pod pero andan arang-arang na kay ni semento. But di gyapon ka kumpiyansaan. So amping-amping lang ta, hinahinay lang ta, di lang ta palabi og dulhog kay likay pod sa accident. But in fairness, ang panahon ron nindot gyapon. Although uwan, ganina grabe ka init karon uwan. At least karon dili na ta maluya. Uwan nang ginoon. Yahak na. Okay mga kamasa. So di gyapon ta ka labang padung sa Mandawi kay grabe menday kayo kakusog ang baha. So kung atong makita mga kamasa, atong hinahinayon. So grabe kayo ka dako ang baha ni adto ta sa daan dito moagi. So di kita kaagi. Di kaagi ang ato ang bike. So balik ta sa agi. Naman po kuno ilaing daan adto ta sa babaw. Ato lang tuwaton basta hindi sila kadumdum. So mo din ang baha mo nang dito makatabok dito. Grabe kayo kakusog. Engineer, say hi to the camera. Hello, kamasa. Kuha na dito engineer, ambak na engineer. Asa ni harness, ambak ka. So muna siya padung dito ang baha, kusog kayo.
GM nga pinakakusgan. So arin lang ta moagi sa gamay nga bridge. Padung dito sa Mandawi, pabalik sa Mandawi. So nanataron dire sa Sitio Tanay, Barangay San Jose. So last na to nga trail nga dito sa unahan. Kuha na ni siya kanang medyo siminto na. Okay. So siminto na mga kamasa. Amping dito sa unahan kinay hump. Okay. So kani siya lusot na ni siya dito sa North Gen Hospital. Pagawas pabalik dito sa Talamban. Okay mga kamasa. So nindot kaya to experience ron, nagbike samtang nag-uwan. Ang kinakusga nasa luyo. Teacher AD. Shout out to the camera. Shout out sa teacher. Ikaw Bim. Ikaw Bim, shout out Bim. Katorne. Shout out Katorne. Isa pa ilay mo shout out. So wash out mata ninyo, wash out. So karon ang ato experience is nindot kayo, ganina gitakigan ta padong saka. Kay medyo mubikog ang tiil karon, uwan pod kayo, pero at least nindot ang adventure. Okay? So dito sa unahan as engineer naghuwat, pa shout out to na engineer. Shout out ni. Shout out ni. Okay. Kamasa. Shout out attorney Jeremy Nunez. Shout out sa mga kamasa. So shout out sa Babarik Bikers. So hopefully makabike na ta ninyo pohon. Okay, so mao na ni, nakalabay na ta karon sa North Gen Hospital. Ato sa unahan, muna to siya exit para Talamban. So hapit-hapit na ta mabalik sa balay. And hopefully safe ra ta tanan. Okay mga kamasa, na nata dire nakabalik sa Gaisano Grand Talamban. So dito unahan, muna to dito ang Eskinas Kabangkalan. So inigso na to dito. Doon na lang kayo ang balay. And hopefully safe lang po doon tata nga makabalik sa ato ang balay gikan nag-ride. Okay mga kamasa, nabalik na ta dire lapit sa Mua. So nindot kayo ang ato ang biyahe. So muna ang ato ang aftermath sa ato ang biyahe. Tara kamasa. Mga kamasa. Okay, nasa engineer, nabalik na kita. Nangahiwi ang ko ani. Ang Kani, gana mahal. until next time, so di rin lang ko ito mga itong vlog. Until our next adventure.